99 ka sa mga durugista nga misurrender sa dakwen Sugbo nga mga Romano Katoliko base sa gipagawa sa report sa Cebu Office for Substance Abuse Prevention kon COSAP. Subay nini nagpatabang karon ng COSAP simbahan alang sa marungtarang na solusyon sa mga problema. Anang report ni Alan Domingo. Si Boy, dili tinuod niya pangalan kanhi OFW miangkon sa pagpamaligya o pagsuyop usab sa illegal nga drugas. Ang iyang bisyo sukad nga wa na kini makabalik sa abroad. Kahadlok nga mailo ang iyang duha ka mga anak maong nagpasilong siya sa We Care program sa COSAP. Gipaniguro usab niya nga hingpit nga ma-rehabilitate sa bisyo tungod sa iyang pamilya. Sincere yun, sir, kaya di ko gusto nga mapriso, di siya gusto mamatay, sir. Usa sa may aga kanila ang grupo ni Renan Tumlos kinsa miangkon nga notorious drug addict sulod sa 20 ka tuig. Diin halos misurinder na ang tanang mga rehab center tungod sa kagrabe na sa iyang sitwasyon. Apan, tuig 2006, dihang nakahukom siya sa pagbiya sa bisyo o nagmalampuson siya sa pagbuntog sa bisyo hangtod karon. Kini ang gipaambit sa grupo ngadto sa mga surrenderies. Ang divine intervention o kaandam sa kaugalingon ang iyang gabay sa pagbag-o sa kaugalingon. Wala ko pasudla sa mga kalsada na ko nagpuyo, sir. Kalsada na lang ko na po yun. Kaya musod ko sa mua, mag-shopping man ko. Shopping, kung saan lang akong kawaton, sir. Maski kaldero, guban pang mga kuan. Ginoo yun. Nakakita ko akong sa akong ginoo, God of my understanding, ining 12 step. So because of this, nakaya ni mo? Nakaya na ko. Itong emptiness na ko. Hagit sa COSAP ang kamatinud-anon sa mga surrenderies sa barangay-based rehab program. Nagkagamay. So mailhan na to kung kinsa yun to ang willing yun nga mag-usab ba, magbag-o. Sa profiling sa We Care program sa COSAP, usa lang sa 102 ka mga surrenderies ang dili mo tuo Ginoo samtang usa ang born-again Christian. Hapit tanan, mga Katoliko. 12 anyos ang labing bata samtang 52 ang labing idaran. Alang sa COSAP, mas dako ang kahigayunan ang pagbag-o kung adunay pag-abag sa simbahan. Samtang gihanay na sa simbahan ang mga programa nga makatabang sa mga surrenderies. Based sa result, it's not nga daghan kaayo, no? Kay ang rules sa church is kana og basayahan nato sa Biblia ingon mangani nga pangitaon jud nato tong mga tawo nga nasa laag. I-challenge ni Archbishop Palma ang mga Family Life Apostolate nga mobisita sa mga pamilya nga dunay drug dependent or former drug dependent. So in this case adtuon sila sa asa sila nagpuyo. Sa gitinguhang malungtarong solusyon sa problema sa illegal drugs, dili lang kini sa kapulisan sa mga local government units, kundi lakip na usab ang simbahan. Diin gikinahanglan matud pa ang espirituhanong giya ngadto sa mga nalambigit nga mga drug personality. Kini gitawag og divine intervention aron mahunong na ang naasoy nga problema. Alan Domingo, Balitang Bisdak.